and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Kinsa ang gusto magpatambal sa kung suod nga higala nga si Sindo? Kinsa ninyo? Ha? Oh, Tito Jimmy. Kinsa ka ninyo, ha? Kang Simeon lang mi, pare. Uy, nito o kang Tito Jimmy. Nga mananambal ko. Aniran ka ba? Nangin yung ipabot si Manulwa Simeon. Nama ka? Hey! Ni ano si Manny Simeon? Ni ano siya? Oh, si Tito Jimmy. Didiritso siyang lawak ng way tingog-tingog. Sando, mayo kay naabot na mo ni Daddy. Oh, Diin mo gikan ni Daddy. Nganong karon pa man mo na uli? gidal ko ni daddy nimo sa usa ka exclusive party. Ansa? Tingalig narawag ka na ko. Sorry nga. Wa ko makatubag kay wa na ko'y battery. Wa ko ka-charge kay digdali magos Tito Jimmy na ako. Gipadali ko niya sa pag-uban dito sa party. Mao day nga wa ti ka makontak. Mua na. Mura matug nalain si daddy nimo na ako. Kay nga naman. Dali. Aritas loan magsulti. Tingalig mo gawas daddy nimo, Jimmy. Magkalagot. Wanay mo tuo kinako. Ha! Kahilas nila. Kinsa ilang isaligan? Si Simeon? Mangag sa ilong! Wa ko'y salig ni Simeon. Wa! Ha! Ang bugero ang animal. May adlaw ka na nako, Simeon. May adlaw ka na! Pwah! Unsa? Mauna ang gibuhat ni Daddy. O, mua na. Pero ayang lagi sigutis daddy ni mo. May tungod sa naitabo ka ganiya. Dito sa party. Kay tingalig, masuko siya nako. Gisultihan ti ka. Lisod na kayo. Pero nganong gipailaman ka ni Daddy, Sando? Sa iyang mga amigo nga manambal ka. Og ikaw ang nakaayo niya. Nga exclusive party man ito sa suod niyang higala nga giimbita ra sad si Simeon aron manambal didto. Ambot lang mo na. Wa sige ko makasabot sa tumong ni daddy nimo. Tingali. Tingali gusto siya nga mailhan sad ko sa iyang mga suod nga amigo. Pero bisa na. Unsa man is Daddy, uy? Wala kit ko makasabot niya. Sukad nga naayo na siya. Nakabantay ko nga permi na siyang mulakaw. O gani, dunay tawgan niya sa cellphone niya nga iyang amigo. Iyang parion sa bay. Kay kuno, ipailaila kuno ka. Unsa? Sendo, ako na ang mga yug sorry sa gibuhat ni Daddy diha ni mo ha. No. Okay ra mo na. Why problema na ko. Naluoy lang gyud kong daddy nimo. Kay way ni tuo niya. Di balibad gyud silang tanan nga magpatambal na ko. Unsa? Good morning, Dad. Anak. Good morning. Mulakaw ka na? O sumana, doon na mo ilakaw ni Sendo, ha? No, wa, Dad. Sayo nilakaw si Sendo. Nananghid na ako gabi nga sayo siya mulakaw. Importante ko no. Okay. Dad, asa mo gabi ni Sendo? Ha? Sulti ko, please. Diin mo. Sa exclusive party sa akong mga amigo. Mao ba? Hmm. Then,
Unsay nahitabo nga nakita man ti ka nga murag nasuko nga din ni diretsyo og sod sa imong lawak. Ha? Please, sulti ko, Dad. Unsay nahitabo gabi eh. Wa man. Dad, mahiubos gyud ko kung di ko nimo sultian. Anak, gusto lang nako nga ipaila-ila si Sindo sa akong mga higala. Nga usasad nga usa katambalan si Sindo. Nga mao'y nakaayo ka nako, ha? Then, unsay nahitabo? Way nituon ako. Mas gituhuan nila si Simeon. Dili kay si Simeon lang ang tambalan nga makaayo sa dunay sakit. Lakip sad si Sindo. Pero lahi si Sendo, Dad. Nahibaw ka gid ana. Oh, pero gusto ko nga mailhan sad nila si Sindo. Pero sayop ang imong gibuhat, Dad. Anak, Wa nimo pahibaw si Sendo nga dad nimo siya didto. Og wa ka manangid ni Sendo nga ipaila-ila nimo siya sa imong mga higala. Nakalitan taon si Sendo. uy, nisulti di ay nimo si Sindo ni Ana. Nagpahaba di ay siya kanimo. Gipugos ko siya, Dad. Ug mauto nga nisulti siya nako. Wana, Dad, di ko gusto nga mahiubos ko nimo. Pusa, please. Please, ayaw na tugos ba? Ayaw ipanghagad si Sendo sa imong mga higala nga dunay sakit nga way pagtugot ni Sendo, Dad. wana. Mao na ning lugar. Og sa unahan, doon ay iskidang paingon sa gipatukod nga palasyo. Nga matod pa ni Baybutoy. Pinatukod ni Manoy Simeon. Dininimbagang kasagbutan. Taguan ako ding ako motor. Maglakor ko paingon sa unahan. Kinahanglan nga makita ko ang gingon ni Baybutoy. Nga palasyo nga gipabuhat ni Manoy Simeon. Kataas sa sin nga gihimong kural. Dili ko makita ang nasa sud niya na. Gusto. Mulipot ko. Basig dunay agyanan nga makasud ko. Pero mag-amping ko. Kitingalig dunay guard nga nagrubing inidapita. Maghinay lang yun ko. Di man makontak ang cellphone ni Sendo. Hain man day siya. Gidaday niya ang motor. Wa man sa garage. Ang ako messenger. Doon na tingali nagpadala ko og message. Tanahon ako. Friends request? Kinsa man ni Simeon? Si Simeon ang nisend akong friends request? Doon na day siya FB? Wa pa niya gi-accept. Siguro nagduduha pa siya kung nga iya bang i-accept o i-deny. Naimuot ko. O kanindot sa mga pictures ni mo, nga nakita na ko ng FB. Kagwapa niya. I-save ko kininguman. Kini magasiksiw nindot kapag ako ni ipa-develop o ipa-frame ko kini o gibutang ko sa kong lawak. Buwa na. Makabuang ka. Karong pagani nga wa ako pa ikaw, maangkon naglaway ako. Unsa na ka kung maangkon ko na ikaw? Kanindot ka di mo, ana. Kalami ni mo, ana. Bay Simeon. Kalami mo, ana. Bay Simeon. Nagkatawa kang ikaw rang usa. Bye, Butoy. Uy. Tab-tab ka na, ha? Unsa na, ha? Ay, mga pictures, ha? Simuana na ako, my dear. Unsa? Yusa mo na mo yung picture. Gi-save na ko. Ha? Aduha na ka na ako, eh. Kaon na ako. Unsa? Butoy? Yes. Dugay na akong na-save sa mga pictures niya. Mau ba?
Pero bida yun na ni Buwana. Wag yun i-accept ang akong friend's request niya. Mayuhan na akong Facebook ko. Iba ginagawin. Mo ba? Pero okay lang. Maabot ang panahon. Makamugna ko og lumay aron lumayon ko sa Buwana. Katawa, buhatan na. Aron ibalik ko ikaw sa isla Buanga ka. Ha? Suko ka na ko? Suko ba ka, ha? O, igor mo ko kami. Tutok na ko. Ngano, ha? Baisi mo yun, ngano? Suway yun nga lumayon mo sumana. Suway aron hiagom ka sa ako mga kamot. Suway! Iyay ka! Lahira, LR, ha? 93.9. Ha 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 ha! IFM! Boy Kirat o Silino! Ang apelido, Butay! Noon sa mga eh? Ngano mga? Suko ka? Ha? Iskang ko ng ilong ni mo, ha? Ako lang si Moana. Oh, what? Noon sa... Unsa to na ako? Oh, bungol na ba ko, ane? Ako lang si Moana! Ay, what? Noon sa bangka, nabungol lagi ko. Ha? Ay! Sa bagay. Ganina, gitapsingan rin mo. Karon dapog di ko ni mo. Noon sa Umaya ka bangka. lang. Nakadungog na ba ka? Oh, ay, kadungog na. Ibon suwana. Dapog na eh. Pero bay, ano good? Unsa ay... Unsa imo na suwanda, ha? Dili klaro? Oh, dapog di na ba noon ka. Usbar gito. Musap Unsa? gyud kag dapog na. Muhana para gyud ka. Unsa buti mo pasabot ka na inlove kang muhana bebe nako? Dugar ko na igugma kaniya butoy. Ay ka! Klaro di ay pag-sure! Mo na tinuod, may butoy. Ambot ba butoy? Kalit lang gining pagbatiya. Sukad nga na nato kung na milyonaryo ko. Og nagkita mi gusab ni Juana mura og ano nila yung pagbati nga na feel nako alang kaniya. Kibali, yay ka, ha? Tora, lahira! Tinuod ba butoy? Wa ko magtiyaw. Na in love ako ni Juana. Ano sa kamang taon? Uyab na siya gusto niya ba in love ka? Ay. Nga no, Yay ka ka. mapungan na mo kung kinsa ang gipitik sa Unsa? sa atong kasing-kasing. Mapungan Mapungan pa nimo? Bada pa man, pastilanin mo. Nga nasumuhan naman, ha? Nga uyab na sa imong suon nga sindo. Kibali nga, kuan. Yay ka, ha? Nga no maday ugyab siya. Total di pa man sila kasal. Oh, sabot. Lugo ni mo suwan lagi kang sindo. Mailog pa magkari ang dunay titulo ka na pa hinuungwa pa. Yay ka. Basta kay mahal na ko si Buwana. O gusto ko nga kami ang magkadayon o pakaslan ko siya bisag asang simbahan. Kibali. Bilang, hala no, kuya wagod, karibar mo sindo, pastilan ka hangol. Kinsay hangol. Ikaw, hangol kay ka. Tarong ha? Bitaw siya, ano sumuhan naman, kadagkantag mga babae mong natilawan, na angko ni mo, doon na pa'y bugha ni mo, doon na pa'y wapa, ikaw pa'y nakauna sa mga babae nga imong tilawan, pero nga nga nguya mo yun sa imong ison? Dili ko kinisabay butoy nga si Buwana ang tinuray nga gipitik sa kong kasing-kasing. Oh, unsa? Bahala na ko siya may tabo. Basta kay mahal na ko si Moana. Buhato na ko ang tanan nga maako si Moana. May the best man win sa gugma ni Moana. Bayay ka. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!